Sige. Palihog tamtax, tebe. Uy, balik ng isa. Pa, para asa din na pa. Nga magbutang man jud og kanang lukay diha. Ha? Ay, para dili makasulod ang kuan ba? Tingin sa mga katigwangan para dili makasulod ang mga di mo nato, mga bad spirit ba? Kuha sa kong tamtax TV na. Isa na malani na kuan eh. Kuha sa ko dito ko, tamtax. Oh, balik. O sige. Hawya eh. Te, wala pa te. Gaya ni mo eh, musod na ning diingon nato karon. Dali. Sige po. Ay, kanawa te, ning sud na diingon nato. Okay, kagod. Ara pa o. Ha? Si mama matuni sulod pa. Alam ma, dingon nato daw ka ma. Sa mo ingon? Dingon na ta? Naraw. Okay. Sumbungin mo kay ka eh.